Mayong adlaw, giklaro karon sa Davao City Police Office kon DCPO nga walay personahe nila nga ma-reassign sa laing lugar subay sa teleabot nga 2025 midterm elections. Kini ang gitinaw sa DCPO subay sa nagkatag nga impormasyon online nga dunay 238 ka mga personahe nila ang ipangbalhin sa laing lugar. Ang mong impormasyon gitawag sa DCPO nga fake news. Dindugang pagpaklaro sa DCPO nga ang maong memo alang lamang sa medical evaluation sa ilang mga personahe. Kung asa ang madeklara nga dili fit to work, magpadayon sa ilang paperworks sa pagserbisyo sa umaabot nga piniliay. Samtang pulihan sila sa mga personahe nga madeklarang fit to work. Hinoon, gikumpirma sa DCPO nga adunay duha ka mga personahe nila ang temporaryong gideploy sa ubang lugar tungod adunay kabanay nga mudagan sa piniliay sa Mayo. Nagpadayon karon ang investigasyon sa kapulisan bahin sa nagpakatag sa memorandum kalabot sa gingong deployment sa nakasibilyan nga mga pulis sa campaign rally sa Davao del Norte natong Pebrero 15 ning tuiga nga gitambungan ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. Sumala sa Police Regional Office 11, gipaagi nila ang investigasyon sa Cybercrime Unit sa DCPO. Pagpasabot sa PRO 11 nga regular na kanila ang deployment sa ubang personahe nga kasibilyan. Apan, nabutangan na hinuon kini og political color tungod sa migula nga memo. Pagpaklaro sab sa PRO 11 nga nagpabilin silang apolitical kun non-partisan tungod sa wala sila ginadapigang kandidato sa eleksyon. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.